will maintain kay ko to okay wala gyud ko nang nasaksi. Dili muto ang kapulisan nga nasubdan og daotang spiritu sila Binaw Landas nga usa ka tribal leader ug Rico Masakay nga kani Kafgu kinsa suspect sa pagpanigbas ug pagpamusil patay sa duha ka mga pulis nga sakop sa Kalinan Police Station nga sila Police Senior Master Sergeant Tito Lage ug Police Corporal Mark Anthony Corsino nga igo lang miresponde sa report nga kumusyon sa Puro 4 Barangay Lacson, Kalinan District, Davao City nitong Miyerkules sa hapon. Ang mga suspect pulos miyembro sa tribong Matigsalog. Dayo sa lugar ang mga suspitsado. Sumala sa amahan ni Binaw nga si Dato Angelito Landas, gipatambalan niya ang iyang anak sa panubaran kung balay tambalanan sa tribong Matigsalog kay lahi na kini og inistoryahan. Nagtuo siyang Hilito nga nasundan og daotang spiritu ang iyang anak mao nga nahimo niya ang krimen. Ang sinugdan na nato gikan mi sa bukid. Away pud mi ni kuan Aida katong bag-o nga surrenderes nga MPA. Away ba bahin sa yuta among bitin. Kaabot na mo dire sa kabuntag tingalami kay pagka buntag naglahi naman pud ang kuan. Sistema. Istorya na siya nga ako ni si Apo nahintalunan. Naggikan sa langit ako naog na ko karon dire. Naay kauban nga 7 general nga mga espiritu. So naay general espiritu sa tubig, na sa kahoy, na sa mga ayupan sa buwan, kalasangan. So naay tagabantay diha nga Sir, klaro na dito sir, amoy tabok gahapon sir, dili pagpangayaw. dili ay isudlan sa espiritu na 7. Pero dili kini magsilbi sa mga pulis kay ang pangatarungan sa amahan walay igong kamatuuran. Nag-amin naman si kanya to ang suspect, no? Ikado ang suspect na to. Nag-amin siya nung wala daw sa sayang panimuot. Tungod kay kato si Binaw, to yang uyuan niya. May nagritual siya o gibutangan siya tali sa ulo. Na nawala daw sa passing. Pero interview mo siya, makahinomdom pa man sa siya ang gibuhat. Nga gipuha niyang baril, asa niya gibutang ang baril, iyang gitigbas. Ang iya lang sulti, nademonyuhan daw siya. Yun lang. So, wala ingon nga nabuang or something gisaniban. Kaya makahinomdom pa man sa siya ang ipangbuhat. Dili sab mutuo ang mga pulis nga dunay mga anting-anting ang mga suspect hinungdan nga wala sila madutli dihang gipamusil atol sa hot pursuit operation. Gi-attack sila ning duha. Ginapusil di madutlan. So ang mobile na to naga-atras. So nangambak na yung atong mga pulis sa mobile para ilang under attack kaning duha. So yun gani no kay very alarming kayo kay miskin sa ako nila kuan dili man mapindown. So nagkaroon pa og murag wrestling no katong si Lagi o si kuan kaya katong nangambak ng mga uban o nagipagduelo. So na yung mga injured po to sila during sa anong tawag nila. I will maintain kay ko to okay wala gyud ko nang nasaksi personal. Pero based sa statement ng mga witness nga nakita nila nag-aswaso sila. O niya wala may nagkasamat na sila nagkikon. Naglagong-lagong naman. So, okay, personally, I will maintain nga hindi ko to o kay wala may gumasaksi personal. Pero kung unsay nakita nyo sa video, kamo na lang bahala kung sa pinuna-una na Parehong tadtad og mga samad tinigbasan ug pinusilan sila Lagi ug Corsino. Nasamdan sab ang driver sa mobile patrol nga si Donald Umbrete ug Police Corporal Ken Leo Gumanoy nga naa karon sa Southern Philippines Medical Center nga nakaangkon og samad tinigbasan. Napatay sa mga pulis atol sa hot pursuit operation si Landas ug nasikop si Masakay. Matud ni Police Major Ricky Ubenza, ang hepe sa Kalinan Police Station, nga tarong nilang nakahinabi si Masakay human maaresto. Na-file na ang kasong multiple murder, frustrated murder ug direct assault batok ka Masakay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.